Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Mataglihok mao ang kabangis o katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o gimayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa infierno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alaga. O gikahimutan ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipond, ang pagkamatngond, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Og nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmatao pagligon, kay nakita ko ikaw nga dili pahingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Cullantes Gomez, spinner Nelson Tandano, technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Naiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Og karon niya ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Mihayag ang maong dapit tungod sa dakong dilaab sa sunog. Gusto nang mobiya si Crisula apan may nabati kaming mga tingog sa sakyanan. Kusog nga nagdagan ang tulo ka sakyanan nila ni Lucirom nga miagi na sab og balik sa among nahimutangan. May mga buto-buto na sab kaming nabati si Crisula. Wa na ako makapugong. Gigamit ko ang kabayo nga gikarga sa sakyanan o giadto ko ang maong dapit og didto. Misaksi ako sa dili kasagarang panghitabo sa pag-atubangay nila ni Lucirom ug Serafim. Wa ako'y hunong sa pagpangita sa imong kamatayon, Lucio. Limaw sa gasolina ka na imong gitumban. Suwayan ko. Kung dili ka mamaduklan kamatayon, pinakis ka layo. Nakilisir og mayo si Lucio nga naduktan sa kayo. Samtang si Serafim nagbarog. Gisulong si Lucio. Makapabuang kini mga pantada karon na niya sa kanuna-una. Kung anong buhi man si Serafim. Patay na siya pero naa ako siya nakita. Dili ko masabot ang mga sinultihan ni Lucirom ganira. Mamatay na si Lucirom.
si Lucirom og nahilong. Patay na si Lucirom. Magpalayo ko din eh. Patay na si Lucirom. Serafim! Taan na, Serafim. Dali na. Biyaan na to kining dapita. Patay na ka na si Lucirom. Dali na, Serafim. Dali. Wa gyapon siya kamatayon. Unsa? Wa kagyapoy kamatayon, Lucirom. Unsay buot mong ipasabot, Serafim? Buhi pa si Lucirom? Buhi pa si Lucirom? Tara, Serafim. Dali na. Dali na, Serafim. May samad ka di, Serafim. Mauna kong sakay sa kabayo. Dali. Kupot sa akong kamot, Serafim. Serafim! Bayaran mong mahalad akong kadaot na mong kibuhat sa mga butang nga iya ni Satanas! Bayaran mong mahal, Serafim! Serafim! Kupot! Ano dili ka mahagbong, Serafim? Galuwa ka magtingog, Serafim. Serafim! Nahug si Serafim. Oops! Serafim! Nawadaan si Agpanin mo. Kawano na gyud. Dali, Serafim. Unsa? Mailan ako pagsabak sa una, Serafim! Ikaw na lay drive! Ha? Ingon ko! Ikaw na lay drive! Kay man ako pagsabak sa una, Serafim! Ikaw na lay drive! Ikaw na lay drive! Oo! Mao pagit pagtuang sa uwan. Ipaibaw na ko nilang kamatayon ni Lucirom. May miabot. Kinsa ka kining miabot. Nona! Kanugan ba din mo may able, Jetrom? Lucirom! Dako kang buhi!
Ganiha ka rin ang silig tutok na ko, Chetro. Pues, aron maulian ka. Lingkod dili sa akong atubangan. Lusirong. Lingkod! Midilaab ka ganiha, Lusirong. Mikisi-kisi ka og mitiyabaw sa kasakit. Dayon, nahagba nga nagkayo ba? Huwag ka na magliyok. Miabot ka din nga ang gisulubran ni mo mo'y nasunog pa ng imong panik. Huwag yung pisag kamayng pasok og mga samad. Huwag ko'y kamatayon, Chetro. Bation kong kasakit. Sama ninyo. Bation kong kasakit. Apan ang labing nakalahi kay kamo dunay kamatayon apan ako. Why kamatayon? Immortal ko, Chetro. Tinood ba kining akong nabati? Ikaw ba kining akong nabati? Apan, anong ikaw raman? Dili lang kay ako ra. Duha kami kaniadtong. Apan ang usa gibawian na sa iyang pagka-immortal. Si Serafim ang buot mong ipasabot. Oh, si Serafim. Kanihadto sama ni mo si Serafim. Way kamatayo na pan. Karon may kamatayo na si Serafim. Apan nganong naaman siya? Di kung buhi nga gideklarar naman unta siyang patay na. Mao ka rin pangutana nga niya karon sa huna-huna. Nganong nabuhi si Serafim? Unsa man kamo si Serafim kaniadto? Kung buot mong ipasabot nga kauban ba kami kaniadto? Oh, kauban ko siya. Kaniadto pa. Libo-kalibuang katuigang milabay sa kalibutan, daan na kami si Serafim. Unsa? Libo ang katuigan? Ang buot mo bang Dihara ko to, Chetron. Ayaw na pangutanan. Igo nang nahibaw kang wako'y kamatayon og si Serafim dunay kamatayon. Kung ako... Ayaw! Ayaw silang sabihin. Pasagdi nga parehas nimo, atol nilang makita ang sama sa imo nakita ganiha o karon. Gusto ko mo ino pa. Lusirong. Niya, Lusirong. Magbayad yun sa Serafim. Dako kay sa dahimong kadaot sa maong kamalig nga buhatanan og drugas. Wa tayo napupob sa usa ka hakop na lang nga drugas. Ang tanan na himong abo. Ang mga batay, Lusirong. Ang nangamatay ramoy nahibaw nga ako ang laboratorio sa drugas. Layo na kayo ang kamalig. Ugway laing nahibaw nga pabrika ba sa drugas ang maong kamalig. Lagyo ang mga kabalayan. Wa kita'y angay hunahunahon. Ang buhaton mo karon mao ang pagtawag dayon sa atong mga tao aron limpyuhan dayon ang mga dapit. Ipanglubong ang mga batay. O ang duwa Apil sab sila sa kontrata. Kung kasabutan nga kung mamatay man sila, huwa sila swerte. Di na sila makabalik kung diin sila gikan. Apil sila nga ilubong sa kalimot. Nakabati ka man ako? Namati ko, Lusirong. Kung nangandoy kang mahisaman ako, wa ko mahibaw kung unsaon o giunsa ko nga mahimong usa ka immortal. Busa lihok na samtang dili paway. Kamo madutlan o kamatayon apan ako dili. Busa samtang sayo pa lihok na.
Kung kidang mga daotan do na say pundok nga matinud-anon sa ilang pagkamatarong. Base nun niyag, maigo mo nila, Jetro. Maglisod gihapon ko pagtuo nga. Gikasulati o gikatubang ko. O ako paging agawon. Ang usa ka tao gaway kamatayon nga mao ikaw. Ikaw lo si Rom. Oo, mulihok na ko. Ari ko. Kung si Satanas mo'y nagbuhi pag-usap ni Serafim, nganong sa akong pagsabota, gusto man nga gubo ni Serafim ang mga haligi o pundasyon aron mauli po na ang tanang katauhan ning maong nasod sa kasalanan. Gisumbalik niya si Satanas. Magig-away siya sa labing gamanan nga mao si Lucifer. Karon pa ko mahinumdum. Doon na kita mga medisina. Imo ba ang nada sa pagpanghipos? Husto! Ako nada! Nahinumdum ka ba kung hain imo ibutang? Nasa luyo! Dako katong ikatabang sa mga samad ni Serafim. Nakabat ko na si Serafim. Manaw ko. Kuhaan ko mga tambal. Sandig, Serafim. Sandig. Nagsige pa bagdugo ang iyang samad? Ganina lang mitangon. Manaw ko. Serafim. Ingko Nazario. Salamat sa Diyos. Serafim. Maliho. Maluhi ka. Mas may pangadili ka na tingog ingko. Maliho ka. Serafim. Dili na kumutingog. Maugi hapon iyang reaksyon sa mataglitok na kusangan nga langit nun. Nulitad siya sa kasakit. Ay, natandapitahin ko na saryo. Layo na kitag naabtan. Pero niya kita karon sa awaaw kaayo. Hayan mabuntagan ta nga moabot na sa dapit nga tungadtuan. Ingko Nazario. Crisola! Nalisang si Crisula siya nakita dito sa luyo sa truck di karga. Aduna di ay kami laing kauban nga dito makasakay sa luyo. Ug si Serafim mipugos pag-ambak aron luwason ang akong anak. Kinsay nakita ni Crisula. Unsa pa may mga hitabo ni Serafim sa unahan. Nunti lang ninyo paliho ang uban pang mga sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim, sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Direktor Algin Abakida, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Achilles Hesen, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.